Niya na ang kuan? Mo ni ang katong kuan? Adi ara man din ni may pagtungan ni ning. Niabot sa may nagdada diri. Sa ato sa Nicola. Sige, tuloy. Mao ni naka-memorize sa akong kuan intro og sa hinay-hinay buen. Agaka di agaka. Di ara naka-memorize sa akong ay may buntag. Mao ni sa mga higala ang kanini ang kuan. Dis ka ni mater ni be. Pila na may imong edad? Hindi ko na 16 Pwede mahilap ko ni mater ni. Hikap. Be, di na. Okay. Alamano. Kantahon. Mikrofon sa. Na. Makakanta ka. Mo ni katong nag-memorize akong kuan. Sa pagkuan ko no names ang kuan. Sa gamin sa. May kani. Abot ka dira sa tong Sibianan, abot na galit dira sa tong Sibianan gipapangita ba tika pero. Dala sa buwan algono eh. Asa man buwan, ato may Di karon totoo. Asa man buwan. May butag ni mater ni buwan. Dere buwan kay buhikap kuno sa siya nimo buwan, Sa buwan algono te. Dira sa imong sa imong tuo. Punta na mga kaisuran diri sa Kabisayan ug Mindanao. Imong kalo, kuha imong kalo. Sibiya karon diri sa DYHP mga igala. Kuha imong kalo, kuha sa imong kalo. Okay, may buntag yung tanan no. Pila ka lang bibiton? Kisa may ngalan nimo? Ako yung alagas kaginan, yung Radyoman Lander Gabasa. Lando? Lander di Gabasa. Kurt Lander. Lander? Pwede magtapad lang taglingkod na ni. Ayo, kaya di alam ko din sa kwan. Kamu buhin, tapad mo na buhin na. Tapad mo na. Ata din sa kasamang buhin ron. Dadas to. Kasamang buhin. Hikap pa. Magbuntag mo kasamang buhin ha. Sa to, Lander Gabasa. Lander Kabasa. Tagasa man ka. Taga Barangay Tabunok Talisay. Tabunok de ka. Sa may DIY ba? Kato ako matong butang nga nagbantay og mga motor nga to. Ikaw dito? May kinaabot ka din sa to Sibianan karon? Huyog mo sa kong mama. Kuyo ka may mama nimo? Nados gawas. Anas gawas. Gipaanhi gid sa DWHP giday town. Okay, sige ha. Okay, Lander. Kini ni ang naakas sa may Tabunok bantay kag mga motor diha. Be ngano na memorize din nimo akong kuano? Akong intro. Unsa tong kuana stagod ang sound effects imong gi-appeal og ka kuan. Balik ka ko to, memorize pa ka to. Be sige ko. Nunin, Puntos, Alitwad versus madungog ta sa radyo? Madungog na. Nunin, Puntos, Alitwad versus Veritatem, Self-Pro Veritate. Wa kita may mo sa pagkigbatok sa kamaturan. Butangi gi fixa. Kundi lang sa pagkigdafig sa kamaturan. Straight to the point. Sugbo ka Bisayan ug Mindanao. Higala ko musag welcome sa Tubanaguban. Sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Ubos nga lagas kanginan si kasamang Rutil Fernandez Manyok. May makiguban ka na sa lang adlaw sa itong pagpakigbisog. Adlaw ko mga gala nga Sabado o pitsa 14 na sa buwan sa Oktubre. Tuig 2023. Straight to the point. Sa gaban natagad-tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga exercise, nagko na mga report. Din hila magabong magala sa Tubanaguban. Sa itong tulumanon o ginyong tulumanon. Straight to the point. Lago na sa itong isbutanan ko ng Butaga Magkaisuran. Usa ka lane sa Cebu South Coastal Road habig sa SRP sa Dakbayan sa Talisay. Sirado sugod karong hapon alang sa pluvial sa solemn procession alang sa kapisahan sa Dakbayan sa Talisay. Straight to the point. So ugma mga gala pista des Dakbayan sa Talisay mga sugod nga na respect sa mga alang kinuan niya no. So holiday ang Dakbayan sa Talisay karong adlaw so sa semana mga gala. Holiday jud ang Dakbayan sa Talisay no. Happy pista ni Mayor na disco da Mayor. Sa pikas ba nagala tulo na ka mga Pilipino ang namatay atol sa giyera sa Israel tali sa Hamas mga sugid Mindanao din usan ni 49 anyos nga babae taga Negros Occidental ug usa ni si Paul Castelbe kato namatay mga igala dito sa taga Kuan mo taga Luzon mo ni mga igala katong nurse pud mga sugid Mindanao gikan mo to sa Pangasinan mga igala katong nagpagtaga mga sugid Mindanao sa atong talamanon ug yung talamanon. Straight to the point. Kini sa pikas bayan mga igala. Di mo may sa 14 ka mga tinunan sa Nahawan National High School sa Luway Bohol ang nasudlan og dawtang espiritu mga sukin tigmaminaw. Straight to the point. Kini og ba mga sutaran yung mabati exclusive over DYHP RNN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo og sa 93.9 IFM. Ipaminawan nyo rin kagay DWHP. Imo tong radyo ni? Gubaon ni ba to kong radyo ni? Sige lang, atong padadaan ng radyo. Napatay ko na, radyo nga nabilin. Sa betul pa mga igala, ato na pagtagad mga sugid mo na. Isgutan do ning kasong Rio may tukmo mga igala. Ato man isgutan gamay ato ni Rutila. Now, kato si Ben Gali.
Nang scam man daw ito mga igala. Kaya kamuta na, akong hawag daw, kamuta na, naka-Gcash na ba ang tanan? Naka-Gcash na ba ang tanan mga igala? Pastilan. Ikaw, dahil biyang gali. Nana ba't ako'y anak? Nano nag-scam ka sa pamilyang mo? Magkahanggaw naman buka nga ka. Hindi pala yung doon. Lagi ang balikason ng tawhana mga igala. Straight to the point. Kumusta naman itong kaso ni Ruel Arot mga igala? Katong pulis dito sa Limasawa, mga sukil tigbaw na. So, okay na ito. Walang ito nasolba naman ito mga igala. Iskutan na ko ni Gamay, kining kasong Ria May Tukmo. Wad naman tinuod ang gisulti na ito ni Rutil Banyok. Nga sindikato ang nagpatay ni Ria May. Si Simeon Gabutiro di ay ang nagpatay mga igala. So, mani, solba na. Congratulations sa itong kapulisan. Dako ko saludo ninyo mga igala. Sa itong mga pulis, labi na sa hepe sa Labangon Police Station. Mga sukintig paminaw. Kumagila, atos na pangitaon si kasamang Pulauro, asam des Pulauro deron. Okay. So, ligre ka na yung mga kagalaan. Istorya taron rin sa gawas dong ha. Tepa. Lander. Istorya tagkuan. Kinini ang... Pwede bang pagkatahon na doon unsa may mong katahon? Kamakanta rin ka. Kanang minsan may pagsulyo kanta ni katong i-play sa IFM ba? Ito nga na. Minsan may pagsulyo buhay ng daan. Ibig sa'yo naramdaman. Mana ko kantahon? Sige, kanahan ko na be. Nais kong malaman mong may ibang iba dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay dinggin. Ikaw ang ulan ng lili, mamahalin. Maninda tayo tingog katar nina? Buyag. Ganahan ko may nomog LA coffee mix atar ni Robin. Ganahan ko may nomog herbal nga kape ba? Relax itong lawas ba? Nga, kuan. Ako to ni, bisag namarking ko to ni, bisag daghan mga tao nagbulabog, kuan ako to ni. As manungol ko ba ako, adik ko na ko, ana. Okay, gapon, ako, tinuod bitaw, di bitaw kong adik bitaw. Kuan ko, nagtinarong na to ako pagpangwarta sa atong katilingban na salisay. Tinarong ako pagpangwarta, kung doon ako'y kwarta, palit na kong makaon. Hoy, ako'y shoutout din ako mga amiga da sa Nguyong Express sa Talisay Branch, Tabunok. May papaminaw niyo diya. Kinsa may mga amiga niyo dito? Diya si Carolina diya, naminaw tingay karon. Sa itong Tulamanon. Sorry, kilo So, kuhan kayo ba? Okay. Sige, istorya kuhan karon ha. Agak-agak ni siya kay aron niya kuhan. Balik ko agak ka kuhan. Sige. Guniti si Buenda. Istorya tas gawas ron kay na timing maningan hini nga. Pwede mo suroy ko sa IFM? Pwede kayo. Kuyo gito Jim. Kay mo suroy sa IFM. Niyan higit dito si Bianan, ako man nang ipapangita dito. Ang kalo. Taga-eman to si kuan kung sa ito padaan niya ato ning padaan ginagmay. Pwede na kita mo absent aning kalakiha kay nanay makapuli na to. Ngilngig ka na, astang stinger mahigala ba? Live good ha? Pinapa straight to the point na ha? Ato ni istoryahon ng taon mahigala kay may pag-abot nila na human na mahinuntas itong programa. Kuha na siya, listen nyo lagi na kaya na to, gimemorize ko na niya akong intro. Hasta ang headlines mga kagalaan, ma-appeal pa. Ato na yung istoryahon ng taon mga sukitig paminaw pastilan. Okay, may tatog na sayo-sayog, ari inday, Ken. Naday ang mama diya, ato na sa istoryahon sad ha, karong taon.